ito na. Yes, magmamit lang binas kalayo guys. Namahaw na sila guys, si Alan ug si Mimi, suri-suri lang sa ando na po'y bulad, na po'y kape. Lunes karon guys, tayong duty, tayong eskwela, ito na ilang balon dagto. Nagbalon na sila sudan ni Mimi guys. Sarilo na, naligo pa. Naligo sila guys. Ako na nilabhan na gabi iyo. Nalaba ko daan gabi iyo. Doon na ka, langgana. Sila naligo. Si Korkor guys, sumana na siya gligo. Si Doy sayo kinaligo, kaya naa sila'y lakaw. Tuwa siya, uban sa mga official, barangay official sa Mapua. Manglakaw sila, ambot sila pamaingon guys. Mana na siya gligo guys. Naglungag po tug saging guys. Muna tayong pamahaw karon guys. Harak ng lang. Harak ng Mimi. Ang alam na sudan. Kumalalo sila pamahaw na bintoy guys. Sayo daw ko sila namahaw. Bintoy sa'yo pakipaka. Digamo si Riluna. Hindi pa kaon bintoy. Pagkita siya magmata. Nay! Nay! Nay, tutot sa... Pagdali na. Ay, ginoo ko, ni Moriluna. Diyan ba? Kasi ko rin. Ay, tikang hindi may kang video. Yabre ka na nila yung si Mari mo? Asa mo tayo ni Moriluna? Saan bang bitay diya? Basa naman ka diya, oy. Ay. Yung bilhin mo. Hindi, drive mo ka diya. Nay. Nay. Wala. Sabanan. Dali na ding, kaya maligo na ding. Sama ka ba? Kuha na sila ni Raymond guys. Bye-bye. Oh. Palupad-lupad ni Raymond guys. Wa man gud si Bintoy nagdala nilang motor kay ako andaw.
Matanggal daw ang kuan. Tamakan. Wala ipadala ni Riri. Manggi ko, nagpakuha sila ni Raymond. Nagto na sila guys. Tugbong na si Papa guys kay magbayad na siya sa tubig kay magpataod si Bayad tubig, bayad iparestro. Parestro panyaman. ay magparestro. Parehistro nga ni kay magpataod og tubig nga dito gid sa linya para dili magka problema ang tubig. Daw naana si Richmond dani. Hindi, bi. Nana si Richmond guys. Ano? Tubig din. Ta, ato to sa balay kay nay tubig dito sa balay nagagas. Ta, dito ta ligo sa balay ta. Ay ibilin man ay ka dinhi. Ay ibilin. Wala may gatas. Ay ibilin. Gaga, wala ang duyanan, wag gidala. Tanaw sa bibiro no ay tindahan pa yun yung mga waygatas dani. Tanaw siya sa tindahan ingon na siya didi. Ano naman? Ang 20 ko na dito lang idilin. Wala ito naman pakaltasi daan. Wala. Diyan yan na. Mabayaran na ito niya. Naingon na ba ko nga ibalik? Nagpakas-out si mother niya. Wala kaltasi daan. Ha? Nadagan ako labunon dito do. Hi guys, may hapon. Magsugod namin ni Lilinda tog operasyon guys. Niya akong sanggot kay naputol man hapon. Tabal ni Alan ug Valentines. Naputol. Plaster up on guys. Ang Valentines dili kadutlan sa mower. Unang among putulon. Amo nagtanuman danig kuan guys. Gulay. Kaso nagpanon pandabalon ang Valentines. Wala si Doy-Doy guys. Iwan siya sa barangay. Ay, tayo mo lang.
Hmm? Dagko yun. Dagko ba lang? Dagko yapon. Asa dapat ay namiringan ng bangan. Dani daw? Dana, Dani? dagto ano ha? Bangig na. Pinalutan. Basta ito isa siguro. Ama na ni ato gardin ita ingon dito. Dito. Ito kama no. Ay kaita ko mga ay pagkaasang bukol. Mas naparindo ng sanggot kay di naman ako tuig. Dali na akan ni mga dukla na mas mawiro. Kana namang balang pinis ni dukla kayo. Nakagaba na yung sanggot guys. Ama ito halingan. Ano yun? Dali yan? Ayo diha kay pa din mo magkandat na diha. Ano yan? Kahit na ba? Pagkanan da activity. Hmm. Ano mo niya ato para di maglaab. Maglaab unya pa at dakak. Dakak guys. Matuslan ninyo ta guys atong gardinon guys. Mama na pagkit unsa. Ito nabis ni gan. Sige na ito na. Yes, mabot lang binas kalayo guys. Wala mo kita hangin. Laab ko guys. Tarik. Suilap man dayon ang kalayo. Lamoy naman ang sagbot. Yeah. Ha? Dagal nga na siya naman dapit. Luag-luag gid among agi guys.
Ayos. Duwag-duwag gid siya. Halingan rin nato ni Dani guys. Halingan na tro. Pag guys kay wala may iyang Nauntoy mo wala. sikira. Diyan to na mo. Ha? Layo kayo. Buwa din ako itong itsura guys. Sikira, hawan bitaw. Hawan na. Ugma guys. Tutok na ni Dani. Tanom. Kaya aron nga. Libre ng kahoy dani ni Manang guys. Amo nito naman gan guys. Pinapagpansit. Tanom. Kaya pagpansit. Pakita na ito rin yan. Programan lang. Napasada sulod. Ha? Napasada sulod. Na, kanang gulit na. Diyan, bisa sulod. Hawan lagi. Hawan kayo dito. Wag ko na limaw Manang. Kapag sunog galilindi. Ah. Tignakuan. Di lagi. Dito na tayo mo no. Apa-apa. Abi ko masulog balay. Kapit ng mga tugsak among tamakan ng tamak-tamakan ang ulo kong kalayo kay di na magkadala. Wala problema dito magpaingon. Pag dito ha. Ang dito man oh. Awan nga ni. Lusapan lilintan ako eh. Oje. Libre pang kahoy ni Manang Dani guys. Pandaran ng mawir lang. Di magandar. Bisa mo ito susod. Labang guys, nabuang may talong sa kalayo. Nawa Manang ulit tsura. Init sa tas tubig dito guys. Kaya magkati si Riri. Kuan ugma magtiko na medan ugma. Kaya hindi ko na mga nagtry ko nito. Hindi yung tura sa iglit sa ugtanom. Ayan dami guys kay ito kapangas na may tubig. Taras Manang magbunyag. Kaya sayang ang binhig daw. Aron kung magamit ng yuta ni Manang Dani. Ay na, lugar batong ni Badata. Nana, batong okra o patula. Adi ama kingang ibaging no. Dili na kinahanglan ibaging hasta tong kuan patula. Pwede na to sa idiretsura. O ma, dihan na sa dato labangon. Ha? Dihan na sa dato labangon. Hindi na lang pero ikaw ra pagsunog. Kubaan kay Lilin guys, kay siya man nasunog. Ana. Ikaw may nagsugo. Sa kay awalan sa ako.
Ikaw nagsugo. Nagpaingon ang kalayo dito sa likod sila ni Papa. Kamu ang migparong pero hawan mahinon na itong likod kay gilampasan man ni LG. Nandang na lagi na. Adjacent pa to? Ito na sila guys. Ulit na sila. Wala pa ka guys. Ito ng waswasan guys. Ito na itong tab.